Mayong hapon, kay hapon pa dire o kamo sa Pilipinas mayong gabi mao kini akong giingon sa last nako nga vlog atong nagmukbang ko. O ni siya ang public park sa Nad Alhamar. Nindot siya nga public park pero daan na ni siya dugay na ni kayo more than 30 years or I don't think so. Kaya na may bag-o duha ito sa unahan o kuan dire. O ni siya ari dire mag duaan ang mga kuan Filipino tennis, basketball, magduwa. Mo ni siya ang park dire na balibulan, na football or sakeran, balibulan, na baskitan o tinisan. Free ni siya. So mo ni siya ang kasagaran nga kalingawan diri sa mga Pilipino weekends o bisan lain nga adlaw basta magkakurom sila apil sad ko ari duwa mo na nga nari ko karon kay mao ni siya diri mao ni siya ang kuan siya mao ni siya ay mga nagduwa mga Pilipino nasa mga insect laki mo ni siya nakuha lang ani naiduan na sa mga bata